Ito. Ano ko ah. Sini. A few moments later. Ang Philippine Association of National Advertisers, itatayo na ang pagpili sa pagpapilinog sa mga brand na atunay pinaka-epektibo ang makatagong Best Academy. Bukas na araw ng pagpalisto sa Panata Awards 2021. Isitaha ang vitamin D, calcium, and protein. Okay. Botangag pineapple slice. Ahos. Sibuyas. Sili. Limonsito. Sangke. Nahan mo lang. Hindi magalit ko magtuon ko anang bali. Ada. Kuan ba? Katong ko ana. Betchnat. Azin. Tomato paste. Ketchup gamay. Patis. Tangag gamay kalamay. Yes, right. Diba? Okay, itak. Unya na ni inighaon. Okay. Pabukalon sa okay, unang bukal.
niya.